Anong So, cake man, Ma'am Reza, ang imuhang gisudlan nga negosyo? sa una man good sir art, ga-help ko sa akong mama. So ako ay ang helper, tig butang sa sugar, nga na lang, eventually naka-learn ta, kay kana laging kuan, learn by Hilabtanon po ka nga bata kaniya. gamay raman. Apil mo ka masa-masa. Gamay ra until naka-learn ta, until kato laging pag full-time mother na ako, nag-think ko nga how to help my husband. Kanang dili lang bitaw. Natay yes. Na negosyo. Sa una man good sir art, ga-help ko sa akong mama. Sorry. So mo to siya sir na naka-sugar nga na lang, ko nga maka-help ko sa akong husband kay by making cakes. Learn by Hilabtanon po ka nga bata kaniya. Diyan lang. Ay, ma'am, tingnan mo na, ma'am. Ma'am, ma'am ay pagipalong sa imong monitor sa imong kuan, baka nakaw nimong Facebook kay murag ga-echo ta. Mute sa imuhang kuan, ma'am, kana sa imuhang Facebook nimo. kanang imong video kana Dili kaniyang iya. dungan ang imong live, ma'am. Okay. Ang live manggod no naa siya delay nga mga 5 seconds. sorry. Maka-help ko sa akong. Dapat ako sa Bawas mo na siya di, ma'am. Magdubli-dubli, ma'am. Kaya, abi na lang, ma'am, nga wala tag inag-ininchik. Ma'am ay pagipalong sa imong monitor sa imong. Ayan, bro na Sorry. Yung monitor diya, ma'am. Mute sa Ayan. imuhang kuan, ma'am. Facebook nimo. Arang-arang na. Pagipalong sa kuan kanang imong Facebook sa Zoom lang Kanang iyon. Facebook niyo, ma'am. Ang kanang imong Facebook na imong gi-open. I-mute ko, ana. Zoom lang ta, Zoom. Okay. Kana. Yan. Okay na. Okay. Ayan. Thank you, Ma'am Riza. Teka, pero nakamute na ba yung mic? Balik ka, ma'am. Padulong pandemya, Sorry. ilig kaghimo og kanang cake. Wala ba mo maglisod diya pagsugod ana, ma'am? Kay siyempre daghan na ba ang balik yung mga cake, di ba, Gayman? Palong sa kuan kanang To be honest, sa ipunan, as far as I know, ako lang ang cake shop. Zoom lang ta, Zoom. Okay. Kana. Okay pa, ha? Yan. Okay na. Okay. Nagyapon, Thank sir, you, Ma'am no? Riza. Kana. Kana. Ayan. Okay. Ayan. Pero si ma'am nakamute. Nakamute siya. Pag-mute ni mo si ma'am, Dapat po ang iyang video. dapat palongon. Palong sa kuan kanang To be honest, Kana, ma'am, ang kanang imong FB live, kanang Wala. Facebook FB live palonga. ni mo, ma'am, as far as I know. mama na siya sa imong screen, sa imong FB live, sa imong Facebook. Oo. Kuani. Kuha sana. Kana, naman na siya ka ng murag kuan diya, kanang volume. Kana. No. Mo to ang imong pinduton. I-mute na, para i-mute kuhaan. imong Facebook, ma'am. Zoom lang yun ang i-on, Zoom lang. Kanang sa Zoom lang yun ang i-on. Walay lain i-open. Pasensya kay mga gagahi. Open po kag Facebook diya, ma'am. O dapat walay Facebook. Ayan. Wala naman, sir. Wala na. Okay, yan. Okay na. Yan. Okay na, Okay, yan. Better. Sorry. Alright. Okay. So, wa ba maglisod si Ma'am Risa pag sugod niya? Okay, kay karon sigurado ko na yung mga katsubay na to, katanaw nga, kung sabay maayan akong negosyohan na niya. Mag-bake shop ta, mag-imutag cake, ya, daghan na biya kaayo. Oo. Tino, Ano daghan na. consider nga, daghan na pud kaayo ana nga time. Oo. Daghan gid kayo gahimog cake around the city. Pero kami lang sa ipunan ang naay homemade na cake shop. Homemade. So naay kabaligya darhi pero wala pa sila as far as I know, wala pa sila physical store. We have Goldilocks pero naa sa Igpit. Kasi pinakagrabe nga challenge ninyo, Ma'am Risa, pag sugod yun ninyo ana. Para at least makapupupod og kanang leksyon o pagtulunan kining ato ang mga kagahi community. Siguro ang pinakalisod is how to spread your product. Kada bitaw Promotion. unsaon man ako kay daghan kay lami nga cake sa Cagayan. Unsaon man ako na mutel pod mi ba nga uy lami pod amo bisag naramis ipunan lami pod amo ang cake silawi lang ingana. So how would I do it? So I'm very thankful for mga kaila o mga lang mga walk-in pag makakaon sila and they would spread it na uy lami man di dito sa Darlas ana. So, pagod na ako ang pinakaganahan kay dili na gid mag-adto ang mga ipunanon sa syudad ba. Pero They can- nabay mga point sa kuan, ma'am, nga pangyayari ba nga magnegosyo tapos siyempre dili ba na diretso ang negosyo ba kagaya art na Oo. nadayon halin mo kita dayon. Tinood. Nabay mga time na ningon nga hay
may pang-bike lang tayong manarbaho, kay kakapoy ba yan yung pagka-negosyo. Nabi nga na ang mga punto. If ever manggaling medyo naluya, usa po yung mga unaw para mabalik na po imong ganang alagi. Padayon tandi tamunda nga ni. Anang times kay business, dili man na siya permi over the rainbow, di ba? So, kuan lang yun, siguro, naggasalig lang yun ko nga, before magod I opened this cake shop, ako naging gitugyan sa ato ang makagagahom. So, iyang gihatag sa ako ni very smooth nga natay mga problema along the way pero iya bitong gi-answer tanan ako prayer. So nagsalig jud ko nga bisag niabot ang pandemic ing ana og kanang mga feedback bitaw sa mga customer nato sir nga lami kayo ma'am lipay kay mi kinana sa ipunan di na mi mo atog syudad Nice. naara per mi gabi pwede ko magbaligya og cake so ana ba so una siya ang maka-inspire makadasig bisag usahay mingaw pero naa man gid gyapon atong hunaon-naon nga most of the time bibo man. Pero kagay Friend. ah. Naay, unsa tagaan na tong tip si ma'am. Ah. Pag nagani manaway ma'am sa imuhang cake, mo yun nga, wala gilami, inon din mo nga, hala, kinahalan, ma-isolate na ka. Nawala na yung panglasa. Oy, kabalo ka. Okay niingon biya sir wala pa pero ako nang buhaton. Pero kani, ang sikreto po niya siyempre, kay na ay supportive na ba na? Mo sa na So, kita siya ang number one, ang akong consultant. If ever na ako'y problema, I would always go to my husband, ask him, unsay maayo, na ay time. So, manirado na lang ta, kay kanang daghan biya, kay klase-klase nga customer itong ma-encounter sa puton ta, magkatawa na lang ta, na yung mga basher. Tama, Hindi na ito na malikayan, kaya na naman tayo almost 13,000 followers sa Facebook. So, di na ito malikayan ng mga basher or may nga na. Pero I'm very helpful nga akong bana full of wisdom. Kuan dyan siya firm, may siya mo handle. O kung Uy. ako'y problema sa kung mga tao, I always go to him and, ask for his advice. And speaking of husband, be, nahamali, di tawagan ko si Sir Joel Anthony. Si Boss Joel Anthony, ubongin, Boss! Good morning! Sir Burns, Hi, Sir Art, Joel. Good morning. mayong buntag, Sir Burns, Sir Art. Advance, Happy Father's Day. Happy Father's Likewise. Day ni mo, Likewise. kay Joel. Kagayat. Likewise. Ano naman, kanang... Kagayat mo yan, gusto na Kagaya ko po ba na ba? ang inyong cake? Ay, permi sir, basta yapon lang sir, pagkain na sir. Kung nagalaga ka na ito, ano mga... Oy, mangutala lang ko ba? Pag-usahay ba, di malikayan mag-away ang ba nag-asawa? Mapiktahan ba ang lasa sa cake? Mo na siya among gituyo sir nga naagid mi tigbake karon maintain lang yun ang kuan sir. Pero sir, kumusta sir? Katong nagsugod pagin mo ani sir. Kumusta? Siyempre, di ba, lahiram mo gitong kanang business partner lang or kanang kaas katrabaho lang kaysa kanang yung nabitaw relasyon bitaw. Kay may magutong katrabaho lang kagay art. Pag mag-away ta diha, pag uli, hay, salamat dito ka magpahungaw. Ang may maling ang partner nimo, di mo nag-away sa negosyo. Pag uli sa balay, order sa balay, padayon gyapon ang away. Kumusta sir katong nagsugod pa mo sir? Unsa inyo mahatag nga tambag sa mga magtiayon nga sila mismo ang gaoban, nagsugod, nagugmad sa ilahang negosyo. Gahi Joel. Kato mo gud ang amo sir, pagsugod na mo way back 2015. Katong sa before 15 katong online pa mi. Wala pa shop yun, online lang mi kay na giganahan man lagi ang mga friends o katong relatives sa timpla sa cake. So before ako'y tigbox, tigbox lagi ko sa cake. Kunya usahay pod mag-mix sa mga ingredients, wagi ko kasabot magid sa tinuod lang sir sa among ginabuhat sa una. Ang ako lang gid sir is kanang pag moingon magud sa sir og sit yun. Pero wala gid tay daghang lalis kay happy wife, happy life bini atong motto sir. Kita ba sige og samok-samok sir no? Pero kaloy sa Ginoo sir, ang ako lang yung makuha is suportahan gyud nato sir ang iyang passion kay lahi mo gud ning kini bitong passion sir og sa kaning gusto ka mo negosyo tungod sa imong passion o negosyo lang ka katungod kay gusto lang ka mo kita kay kaning amuha man gud sir maski ginagmay lang among kita no sa una maski karon usahay mo kan magid sir mo bugsok man gid no pero ang among gipanguwag kusog sir is kani bitong feedback sa among mga customers nga lami kayo ang cake salamat kaayo no mura gid na ang especially sa akong wife mo na gibabalik siya kusog sir nga kanang may mga gwapo nga feedback. Ay. So more on mga unsa man pwede natin inon nga
about 80% of your operations, sa inyong marketing operations, online. Karon sir, siguro sir ni ubos-ubos na sir ang sa online. Kaya na naman tayo mga walk-ins good sir. Maski bitaw og kanang dili na mo ka Facebook, malabyan na or madunggan sa word of mouth. No, so lami dito kaning mga referral sir ba. So pasalamat pud mi aning mga naka-refer. No, so siguro aron sir 50-50 na sir. 50-50. Again na si Guy Joel, walay hilig aning baking, wala gyud ani tanan. Lagi, sir. Yet si Mrs. passionate lang kaayo sa baking. So imagine sa mga namilaw na to mga magtiayon diha nga pwede ba halag di ka kabaluan na yanali usa sa inyo nga passion. That's how powerful passion is, Guy Bern. When you are focused into doing something good, no? Yun ana kana ang ma-learn nato kang Guy Joel o kang Madam Darla. Sa kaning ay tebo nganon Darla day nga ang inyong ngalan sa inyong cake. Si Darla among eldest sir nga daughter. So siya among eldest daughter. So dito na pangalan. Before actually sir, online ni before ang pangalan sa among online shop was Bake My Day. Bake My Day. So wala pa ni si Bilyar. Lisod na kaya tong tumpangan si Bilyar sir. Paggamay raman namong liga sinawon sir kay Mercy zero raman namong diferente sir sa Salin. Pero wala mo na mo sa maprotektay sa DTI sa una kay wa gid ni magdahom sir nga moabot mi ingon ani nga magka-permit mi no. Kay katong gid nga mo sir ang among pinaka main na mo nga market is mga kaila, silingan, ana lang gid among ginabake na. No, so God's will gid sir nga na niabot mi ani. Although ginaano ta mi ato nga pangalan nga Bake My Day pero mo ni ang gihatag sa Ginoo sa amo sir ang Darla's Cake Shop. Very good. Nice. Pagingani pagbanag. Unsay natambag ninyong magtiayon, no, Ma'am Risa o Guy Joel sa uban nga gusto pod magsugod og negosyo bisan unsa klase nga negosyo, no? Or katong mga nagsugod na nga medyo na ay gibating kalisod, Ma'am Risa? I think lang good from the start, if you plan in opening a business, dili lang gyud ta mugpit. Kay sa business siguro magsugod ta mas daghan ang bugsok kaysa pasaka. Pero I'm very happy that kanang nandiyo ko very strong gahi gid nga support system. So mo kinaang pinaka-importante kay ang mga babae emotional. So dili kayo ta usahay. Babae din na si Bernie. So kailangan na tong support. So I'm very happy nga siya gid permi mo push gid sa ako nga ayaw lang, sige lang padayon. So, ayaw lang give up. Kisabay maayo mo kupot dapat og kwarta ang bana o ang asawa? Sa kadako sa kwarta sir Bern. Dinay ang usa daw na kung kinsa tong medyo maayo mo manage og kwarta. No? So it doesn't, di na naparekanto nga dapat sa asawa. No? So, O sa depende bana. sa inyong duha? Kung ang wife is mas maayo mo dala sa ilahang kanang finances, ihatag dito. Pero kung gifted po ng husband to manage their finances, and when we say manage, it's not only nga inyong dado ng kwarta, kundi making your money grow. Ana, no? Alright. So, halang doon kayo na inyong gihimo, inspiring kayo mo, Sir Joe o Ma'am Riza, hinaot nga magpadayon kamo, awaga ang ato ang gahi community nga kung mag-order sila og cake pohon, unsaon ba mo pag-contact, asa ba mo makitaan, palihog. Ma'am Riza, Sir Joel? Yes, please support small businesses kay ga-support pud mo sa among mga tao. We have actually I think 8 workers. So I'm very happy nga makakabang pud ta sa atong community, dili lang kay maka-profit lang ta sa atong own. So please support small business kay you're supporting, everybody. Ang cake to. And then you can contact us sa among Facebook page. Chat lang mo dito, maka-reply ra gid ni any time of the day. Thank you. Unsa yung page gani, Sir Joel? Darla's Cake Shop. Darla's Cake Shop na sir. Darla's Cake Shop. We're located in Virginia Village na sir. Ipunan. Sa Ipunan. No, so, Kaya banda sa may kuan na siya, di ba? Kanang Bloomingdale ba na? kana sir. Kana sir. Tapad. Tapad. No? So, sir, kung na yung mga reject, sir, amo lang paagian, sir, amo dawat raman po mi.
Permente sir, permente Sir Bern. Ita katong inyong cake nga kanang artist na kurog ilang kamot para kung maunsa. Burning na ni. Pag ma-reject ba, uy, nahiwi. Ay, wala na. Sayang na ilaburn na ni. Ano? Sir, Maraming salamat. Salamat. Thank you, Unta Kaya. mo dako pa kamo unya di not only for Ipunan, not only for Cagayan but Mindanao, Visayas, Luzon and international. Darlas Bake Shop suportahan nato kini. Thank you, Sir Bern. Thank you, Sir Thank you Al. Sir Bern. Thank you. Happy Father's Day in Happy advance.